Isaias 20. Ubos sa mando ni Sargon nga hari sa Assyria, gisulong sa pangulo sa kasundaluhan sa Assyria ang syudad sa Asdod og nailog niya kini. 3 ka tuig sa wala pa kini mahitabo, giingnan sa Ginoo si Isaias nga anak ni Amos. Hubua ka ng bisting sako nga imong gitapis og hubua usab ang imong sandalyas. Gituman kini ni Isaias og naglakalakaw siya nga hubo og nagtiniil. Unya miingon ang Ginoo, sama nga naglakaw-lakaw ang akong sulugoon nga si Isaias nga hubo og nagtiniil sulod sa 3 ka tuig agig ilhanan o pasidaan batok sa Ehipto o sa Ethiopia. Bihagon usab sa hari sa Assyria ang mga Ehiptohanon ug ang Ethiopianhon, bata man o tigulang. Magsuroy-suroy sila nga hubo ug magtiniil ug maulawan pag-ayo ang Ehipto kay makita man ang ilang mga lawas. Kawad ag paglaom ug mga lisang nga kadtong nga mga nagsalig sa Ethiopia ug nanghambog mahitungod sa Ehipto. Ug moingon unya ang mga lumulupyo sa kabaybayunan. Tan-awa ang nahitabo sa atong gisaligan o gidangpan aron malhilikay kita sa hari sa Assyria unsaon naman nato karon pag-ikyas.